Pero na pa mas nindot ani nga view pre. I love you. Kan na. Salamat ya. Scam na sad ka. Kung na may mga ruta nindot yang kanay bawa na nga wala na mo na ibaw eh. Comment down below na ninyo kay aton tryan og adto. Para sa migpan, gutom ko. Sige bay, amping bay. Nakita na mo amigo. Kasi pangalan ng lugar o Mikaela. Atay, tabangan siya ko yung pangita. Tara ho ko, tara. Liko na kayo. Wala. Yan na ginawa sa makagig suka pre. Ayaw. Nasaan yung mga diapa yun? Sir, dagan sir. Gwapa mo sa sauna. Dito may buguling gwapa. Batitog lang gwapa. Bala na. Kada uli. Ay pangita kaway ha. Kana lang sa piki taron. Salamat ya. May hapon pre. Oh, paring Ryan. Siya pa doon na siya. Yo, what's up? May hapon yung tanan diha mga ga. Ako na pod. Another day, another life, another blessing na sa atong tanan. Karon ang ika-12 nga adlaw sa among bike adventure no. Sa ato ang bike adventure day. Among ruta kay ato may Arapal. Ano na pre no? Kung na mo yung mga ruta nga nindot hibaw ano nga wala na mo na hibaw eh. So, comment down below na ninyo. Adto na muna. Karon nagpaabot mi ka pare Raya no. Padong na siya. Baka na yang padong pero may gina-scam. Nalang may mo ana. Pre, scam na sad ka. Nas paring Ryan guys. Pero asa tara. Tikasan ka, ligo-ligo ka ya. Hoy. Tikasan ka, ligo-ligo ka. Gaya ni mo gud. Pero may makalito eh. Dako lagi kag sa punon gud. Mga oh, di may mag-jogging eh. Ato talar ka eh. Pasukan na po ba? Perinbor may pasukan sa imo. Arapal. Na. Matay ta. Nag-stretching na. Nag-stretching na si coach. O pa mauli, bako lang sa gamit. Patay maglayo kinibihian, nag-stretching naman ka na. Pre, gutom ko pre. Namin sa barangay Dakita, namin rin sa kuan. May malingin para sa migpan, gutom ko. Hila po kong tinae. Nay kuan na pre, insay mother. Pwede kuan? Kanang single ako. Kana ka pre? Magbahag ako pre. Magbahag mo na. Pre kanay mo pre. Tagpila ni ate. O sa ite, chokolok. O chokolok pa. Kulang na. Chocolate na tagpila ni ate. Size. Size? 15. 15. Ayaw ko tag size. Size. Lain na ni mo te. Size. Uy na nate. Uy boy ay. May na naisok ka ba? Kaon kain muna bago sumuka. Kaon sa midaan guys, mundo tag kusog no kay. Layo-layo ra ba tong Arapal nya? Kasi nag murayan tong lawas ba gutom jud ko na naigit gutom jud ko. Kamo tag na palitan ning parirayan og soft drinks. Lipay gigay ko. Dinam soft drinks ron. Siya may lamig good. Ha? Sauna guys, ang tsokolan na eh. Gamay ang pandahan ng tsokolit. Pero di na malanay. Gaya na kayo. Tanay sa baba bro. Sa baba malanay ba? At ang palaman, buting ni Bisa na lang. Kailan ni Bisaya man lang te. May lambot na eh. Bisaya, yaw na ko. Kapayos so. Lambot eh. Patay sa tagiyara. Libre na pre. Piso. Pwede ka masuli sa kabuknanin. No piso mo. Okay rin sa. Bigas gripo. Bogotá district. Okay rin na eh. Tubig niya pala. Pero lain, laglami. Bawang rin. Naik rin lang. Sika na may balik no. Suda nagbalik gamay akong tinae. Okay na. Di na. Wala ko nalipong pre. Ha? Patay. Nagsaka ko no. Malipong na ko no ko iksaka. Pre, tabang nga. Bayo ko ninyo. Maglalong lawas ha. Kung hindi ka ba nga noon ako. Ayaw lang, ayaw. Palayo ta sa mga inana. Naihay kini diri guys. At bang sa shrine, papadong ka doon sa Igbaw. Luyan ako. Okay na ka pre! Musta pa mati niya? Mati ka po daw. Ang tiyan, okay na tiyan? Backfire habit. Ay si Coles day? Oh. Kalibang uli ka day? Kaigit kita na ron. Nahinya lang namin guys kay para dito dali maluya. Oh, look at the view! Para tao? Camp ba no? Camp, di na po pre? Pwede na pre. Lagi? Phone. Pwede buntag. Buntag sa hapon. Barangay Anunang nami guys. Sugan migsud ba doon sa Arapal. May pagliko na mo sa skina. Oh, nindot kayo. So yun kina mga ga, oh. Nindot kayo. Pero na pa mas nindot ani nga view pre. I love you. Kan na. Love you ma'am. Nami diri sa kuan guys. Asa nila Arapal na diri bro. Kami gibaw Basta mao na diri kanang sa earth. So tunga na ko rin sa Arapal ug sa kuan. Basta asa diri dapat lugaran no namin nakita ng mga amigo diri. Among classmate pag college. Suod na mga amigo. Kaya shout out kang by Jerlo Dihak bay. Bata ka pong gwapo. Gwapo Japon. Sa mga amigo pag college ano? Nakita niyo by Jerlo. Pero nakita yun Miss Personal sa kung ano, vlogger na kayo classmate. Sige bay, amping bay. Tambay sa mi diri ko no. Basta mo
Arapal like bo pre no. Ano pa rin Arapal dito? So hapit na din may sa Arapal pero namin sa anunang nagid kani kung sa pangalan lugar o Mikaela kay bago pa na mo dire. First time na mo mag-bike dire no. Kung sa pangalan lugar di misito kay din kay Milagan. Dito sana dire pre, abangan na dire kamp ya para dire. Tawag ni Tagaytay, ang giano, ramurag Tagaytay. Ah. Dito to review ra no. Review diri oh. Nindot diri kay wala may inani anto. Amo guro na Arapal. Hindi ko is arapal na sa kaunon lord eh. Ani ka kumpor maha pre. Nanang kasada ba? Atay, tabangan sa ko yung pangita bi. Oo, hapos. Sobra tara no ko. Tara. Ang ginabuhi dili sayo. Kung ay dito bisura pa di ka mag-disturb. Ano yung motor na sound drop? Kami kis paminaw diri no. Pinakapas na mag-disturb. Basta na bato ni mo plano pre. Kampa. Abot mo kita diri nga di kay taluya. Anytime pre. Utang mo ng babit para sa. Ang prindano, bili na mo mga babit. Kuminaw na sa uno. Kanang sit Tapos up. di ko. Sa school pa to, wala na nakilala kami ng group hurt. Sukat pagbata na ko, wato ko dako na lang ko wag ni mo akong abs. Naong ko dito. Lang. Pero ari balay nimo ba? Para na kailangan ko puri largo ba? Manamig tambay-tambay mga ano. Ya, padung na may manguli kay medyo hapon na, no? Ninawag na nga adlaw, ni mo klaro kay against the light na. Aha. Di mo klaro gyud. Naaw lang adlaw kay bugtaw kay langit. Medyo magabian mi ani no, pero okay ra na kay nagdamas pa rin dano og solar ko no. Street light sila ba? Idayang suga sila ha. Nanay San Remio guys. Nanay sa intersection no, diri sa ano na San Remio. Lambusan San Remio. Oo ka change gear gahi kayo. Ahak na. Pwede na biyahe layo pre. Pwede na mga tatabuila no. Ligo na kayo pa maluya eh. Ang abs kinilo. Nasaw. Ligo na kayo. Wala. Yan na ginawa sa makagig suka pre. Ayaw. Ayaw pre. Remember na sa lasa sa suka. Green or ano? Green grass no. Sa gabihan na gini guys. Inom sa may kuan, beer kay uhaw na kayo. Asan lugar na pre? Halapog halapog. Ay, halapog San Remio. Pero Anapog highway. Highway sa Anapog. Pero ka nakahanapog dire pero highway. Pero highway. Ito naman ilaw man Anapog. Pero kinahanglan gyud. Nanami kuan guys, poblasyon San Remio no. Inom taga may beer. Kumusta mapamati na to diha pre? Okay ra. Ikaw pre. Kira. Kaya kayo. Dugay-dugay na mong bike. Ang endurance og stamina namin na. Waka. Nasinso gyud. Sige. Sinso gyud gamay guys. Bahala gyud may basta nai kuan. Asinso, di ba? Yung sa tagbir. Sir, dagan sir. Tumauli ra gud mo. Atay. Wala sa baso. Bunal. Wait, tubig. Wow, hurot na. Ito. Number 1 kay human na pay na. Echir sir Paul. Echir. Di ka mau chir eh. Dong og ganang isu paggus. Touchdown bugo guys. Inong tagbir kay Kara. pakuan. Balik sa kondisyon. Nare mga amigo, si Sir Paul. Oy. Termok kay. Sir Mox. Ang gabi diha. Ay, video vlog. Muna mo ikakuan guys. Upat muna mong kauban sa beer binder ba. Mo lagi. Jogging siya para sa beer. Hi vlog. Are ka na kay. Kapoy. Tambay sa may kajat diri guys no kay murag layo gito mong gibiyahe ron gikan mi og Jollibee Bugo padung adto sa Lambusan San Remio. Layo gito mong gituyok ron guys. Nabusog ko tinuyok. Nahilis ang paan pre. Ang tsukulan na wakatala pre. Kaya ulit sila sa mga may ulian. Uli na din, uli na. Lipong na ko. Inot ganyan magdatag therapist. Okay ra ka daw pre. Sir magilot pre ha. Look Ryan. Dok Ryan. Yung lubot balingislo na. Pakiyo to balik. Rab raman eh tawag. Nindutan mo mudag kuan pre, pislit pre. Hagod ba? Hagod. Hagod ug kanang Agunoy. guran ba? Mati na pre, okay na pre. Salamat pre. Doon ka sa di ka mapanday dong. Dagang mitrusan. It's my vlogger, you know. Lain sila. Abi og mitrusan. Naoy mano. Mano ni, largo ni kag manog fighter niya. Show. Wah, stretching bago bumanyak balik ba. Lo, dara. Mo ni ganahan ako. Dara. Kung ako'y mulakaw, unya ini gole. Kung di ko kalakaw, dili sad ko maka. Kada ole helot, kada ole helot, kada ole helot, kada ole helot.
Kada uli. Kada uli. Gipusa na ni mo dong wa. Usa tanan. Ito na pa siya magsilip ka. Halang bitaw na to, suyak bitaw to. Ay pangiluwas of yung simula. Kuk ba ko? Kita sa isang magasin. Da, suara. Asa ka na? Dili ka to. Sama ulit. Dili to. Dili. Wala. Di mo. Ano sa pudili makibaw niya? Iko. Tutok man, muna magliganahan. Muna maghuwal. Ito minutok ka dong. Ay, actually, wala ko ka-update yung naong saron. Gwapa na siya to. Gwapa mo sa sauna. Dito may bugulig gwapa na. Ba't lang gwapa? Bala na. Ano sa liga itong dito mo sa listong naong. Masalis itong guts. Take off nito. Gatang-gatang. Pukahang nyo no. Wala siya. Alis mata ka na. Mata. Gusto mo lang. Bukan niya. Kitli ba? Pwede sa. Royal. Ay, ito ko lang royal. Sama ka tayo eh. Ubay. Surina litro. Ano na pa rin yung bagano? Tingin lang yung pulso. Ganan na ko dong. Naka-goal good nga. One body weight nga yung ikaw. Wala mo kung nag-target og body weight. Ang ako lang kay makapasingod so ko nga like everyday na gyud. Tira kayo. Unong na kami yun mo. Pagyata. Politin lang yun. May bagong mita sa cook. May puti na. Ang mata sa dikaon. Kita. Ang mata sa dikaon. Ano-ano namin. Dili sa katbang ng kaon. Ang kinahi ba na palam na. Today, ta. Ano naman po? Ias na nerd. Hindi lang pa color yung taon. Iat sing koro. Moy buang. Okay ra. Apple as flavor. Pero kuwang pe. Sakto ra. Gamayan ra ka. Kayo 20 pa minute be. Ginali ka mag-bike. Mag-bike pa ni Podo wala ako magsakay, hindi magsakay ba. Apit ko masutip pa ni. Bye-bye pre, bye-bye. Amping pre, amping. Oh, lamat. Wala yung lami banyak bro eh. Lagi? Lami lagi katuog na lang. Jory! Ay, kami Jory! Ay, lami lagi katuog guys. Ano na ako guys? Pacar for this vlog no? Di mo utar ng gabi una eh. Marunong ubin mong balay. So, electric pa number 3 na ba? So, hanggang sa sunod kayo no? Kita-kita tayo balik para mas pagsuporta. Gano'y TV, ano out. See you!